Hello guys, what's up? Asa ko karon. Naglaag-laag ko gamit si Z2. Ako lang i-stroll no. Testingan na to sa medyo layo-layo nga biyahe kung accommodating ba ang performance ng motora. So far ganina pagpadulong ako dari no sa Kapatagan. Ako sa Kapatagan guys. So nan ako di sa mainit sa Marawer. So far ganina sa pagpadulong diri ugong jud kay siya no, na low speed kay siya na motor yang kan ba engine. Siguro kinahanglan ako ni siya i-high speed gamay ang iyang sprocket. So currently nag stock setup siya, stock ang iyang sprocket combination. Hindi ko wako kabalo kung pila gyud ang iyang engine sprocket no, kay ang sa rear sprocket niya reset. Ang rear sprocket niya mga kamoto kay 42. So siguro testingan ako ni siya og 40. Low speed siya pero may pagka high speed po gamay. Libog ko kay subida ganina. Kusgan siya sa subida. Liyang 4th gear, 5th gear kaya ra niya. Even though dako ang mga ligid. So sunod try na ko ang 40 na rear sprocket ani. Isa po mga kamoto dako kaya yung tangki no. Magwatubil ko og 200, 1 bar lang ang ikarga sa digital panel. So karon padulong tagbalutakay. Di ka tagkapatagan. Pamalutakay ta lusot na tagbansalan. Check up. So 3rd gear. So kaya niya ang 3rd gear. Action of segunda kay mamatay may pusog ay ka 3rd gear medyo patag na. Subida na po di man kahunat gud mga kamoto kay bat sa dalan ba niliko-liko.
So diri nga magsugod mga kamoto, daghan ta mga gapong magian nga bandiri, mga suryanan o resort. Dito nakagi kong hardin ni Senyorita, isa sa sikat diri sa Barangay Kapatagan. So diari mga kamoto, musugidan mo diari kaning Apo Flower Garden Mountain Resort. Ya, subidahon na diha. Napoy gapong suryanan das babaw. Bugnaw kay hangin din napita ba. Dulhog ang dalan, nagsubida si ate oh. Mga estudyante dari nadyo kayo mga tuhod o paa ba subidahay. Subida man. So padayon lang tayo ito mga kamoto.